Itinuha nga ipag-abot, no? Lagi, tambok-tambok na. Tambok na mga ulian ang iyang lawa. Ano, Dre? Anay, sanay naman eh. Muna ang laki, no? Asang babae? Agilahi di ay. Ito ta ito, ato tagtan. Ang itrapalan kay Oo. laon kay ako nga na ani. Ah, kabuton? Di ani mo na yung putya. Ya ato ko ato. Yung buto sos. Yung kabot yun. Aswang. Oo. Na, di na nakanon nila, no? Kana. Adi na ay. Basta mutagak na di na na. Mo lagi. Ako na kung puson labay. Kuanon lagi nung kanang mura og i-sablay siya ba? Oo, ang bitayo no, ang bitayo ng PC. Ay ka tagas di. Tayo. Sino nag-ana mo? Mm. 1, 2, Proud dako. 4. Buyag dako am daning akong kuan eh. Ano? Nay bata. Tayo ay. Nay Mudako pag gina or mo na siya. Budak ko ba na? Tuig ko guna kape. Ah, Buta na. kasi bata. Buta na tulog ka tuig ko. Oh, dakuha na ako. Dinhin na nato. Buta na tulog ka tuig. Hmm. Nakaneo buyag migilo. Yung bata Bata na bag-o na nimo nakanding.